Hi, good morning everyone. Karong adlawa usa na usab ka adlaw nga gihatag sa Ginoo kanato. Adlaw nga Domingo nga kita magasimba sa Ginoo diha sa Espiritu o gas kamatuoran. And karong buntaga, as we prepare ourselves going to church, I would like to spend these few minutes with you on the message of our reflections. The message today is very important for us, that we will ponder our identity as human being. I would like to ponder God's message today in the book of Job chapter 1. Let us read verse 20 and also verse 22. It says here, "Then Job arose and tore his robe and shaved his head and fell on the ground and worshiped the Lord. And he said, Naked I came from my mother's womb, and naked shall I return. The Lord give, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord." Our identity, my friend, is basically coincide kini sa ato ang gitawag nga achievement. Kung dako ka og achievement, makaingon ka nga taas pod ang imong standard as far as identity is concerned. Kung tamatama lang pod ang gitawag nato nga mid nga achievement nato, makaingon ta nga insakto ra pod ang ato ang standard as our identity. But there was a man long time ago in the person of Job, and he was rich. In fact, the Bible describes him, he was the rich man in the east. No, dere makita na to, chapter 1 kung atong basahon, naa siya'y gitawag og daghan kaing kahayupan, naa siya'y mga servants, and as well as nindot pod ang iyang pamilya. And one thing, nga ako ang nakita din he, because although Job was rich, but also naapod siya kahadlok diya sa Ginoo. Now, nindot kayo nga message as one of our identity, my friend. Whatever our achievement, no matter how, unsay atong position as of now, always include this kind of attitude that Job has, in which naa siya kahadlok diya sa Ginoo. Mao ni ang dapat nga identity nato nga kumbaga mo overshadow nato matag adlaw sa atong kinabuhi. Ang kanang kahadlok diya sa Ginoo, kahadlok nga mohimo og sala, kahadlok nga dili malipay ang Ginoo. In fact, sa dihang gikuha sa Ginoo ang tanan, because na si Job adunay kahadlok diya sa Ginoo. Kung sa iyang ingon, "Blessed be the name of the Lord. The Lord give and the Lord will take it away." So, meaning, ang atong identity, mga kaigsuunan, dapat dili kita ma-influence sa ato ang current nga position or na-acquire nga mga butang. Makita nato ang mga tao sa kalibutan kung unsa ang ilahang gitawag nato nga manner sa position sa kinabuhi nga naa sila. Mausab ka na ang mo-reflect the way sila mo react, the way mo act, the way mo sulti, the way nga manginabuhi. Pero si Job, mga kaigsuunan, usa sa mga lesson nga itong makuha because of this identity nga naa siya, nga doon na siya kahadlok si Ginoo, wala giyod na himo nga ma-influence. O kung kita siguro, gikuha na ang tanang butang. In fact, imuang pamilya, si Job at this time, iyang pamilya, wala na ang iyahang mga kabtangan, katong mga hayop niya, wala na. O ang nabili na lang yun niya, iyahang kinabuhi. And later on the next chapter, makita na itong hangtod ang iyang physical nga lawas. Pero ang kanindot lang, kay wala siya ning bitaw sa Ginoo. Nga the more nga naay crisis nga ning abot, the more nga nag-worship si Job. O wala yun niya, gisisi ang atong buhi nga Dios. Sometimes in life, brethren, kung naatay gitawag og problema sa kinabuhi, usahay, ginasisi na to ang Ginoo. Nga moingon kita sa Ginoo, "Lord, nganong ako pa? Nganong kinipa ang niabot sa akong kinabuhi?
nganong imo ning giallow nga unta nangalagad mangko nimo, faithful mangko nimo. Where si Job, as far as faithfulness is concerned, dili ta kalabaw ni Job. Pero ang kanindot lang mga kaigsoonan, because of this identity, mauni ang naghari kaniya, mauni ang nangibabaw kaniya, mauni ang gitawag nato nga naa sa sulod ni Job ang iyang paghadlok diya sa Ginoo. Mga kaigsoonan, the point of this message is today I pray and I declare, as we live the rest of our life, atong tinguhaon ang tinud-anay nga kahadlok diya sa Ginoo, magsugod na sa imong kinabuhi, sa imong pag-ila sa Ginoo, og mo-reflect na sa imuhang mga daily nga routine nga kung naa kay kahadlok sa Ginoo, unahon gyud nimo kanunay matag-adlaw ang presensya sa Ginoo. Happy Sunday everyone. Looking forward nga kamo og kita tanan atong gahinan og panahon ang pagsimba sa Ginoo tungod kay karon nga adlaw malipay ang Ginoo nga makig-uban kanato sa local church asa kita nabilong. Daghan kayong salamat. Once again, this is Pastor Sam from Panabo City. We'll see to you. Bye-bye. See you next time.